and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. May problema ba? Wa ko makoyon sa pagkapresko atong tawhana. Nga ato ra gyud na siya da. Naa siya ang una nga tungod kay kiat gid kaayo ko. Burara og ba og kusog musukol sa green jokes na mga laki na kong mga barkada. Easy girl ko. Imagine, niatam tong kanahan sa pagpahimo sa higayon atong akong birthday party. Diing down gyud kay ko atong panahon na. Tungod kay milong ko sa presence unta sa akong mga parents. But then tungod kay tuwa sila sa layo. Polos akong friends lang akong kikauban. Unsa may nahitabo? Thank God nga, wa pagid ko kawad sa himpit nga kabuot atong panahon na. Maungwa siya mo lampos. Lucky tuod siya. Pero tungod kay mas grabe ang iyang kahubog, wa siya makahimo sa akong kusog. Og mituo ko anang imong gisulti. Tungod kay ako mang namatud-an. Nya ako ang unang tao nga nakiangkon sa imong pagkababae. Butang nga akong ikalipay tungod kay ikaw man gyud ang akong gimahal, Jared. I know na misunderstood ko sa uban sa unang panahon. Mismo gani nimo og sa imong inahan. Tungod tingali kay naasing huna-huna nga dili ko maayo nga ipaduol ni Amaya. Kay dili ko maayong influensya. Pero Jared, makamao pa ko muhatag og bilis sa kong pagkababay. Ako gyud gisaad sa kong kaugalingon nga adto ra gyud ako i-surrender sa tawo nga tinuod na kong kimahal nga akong kaugalingon. Kalimti na si Jeff. Uy, Dalia, nakakita ka. Ngano ni ama na siya? Diyaw na ka, kay iso pa ako sa basurahan ng mga basura. Kaya ko na ipagawas. Kaya karong taon, maabot na itong truck sa basurahan. Para mo pick up in eh. Diyot lang. Wa pa man mula ko si Jeff. Murag na pa siya giteksan o gitawgan. Imong cellphone lang. Palihog kog tubag. Hello? Si Jared ni? Hello? Hello? Sorry, may gibuhat pa si Aisa. Kung may message ka para niya, text na lang. Si Jeff ni, Jared. Ah, okay. Pwedeng tawagan na sa nimo ko usab, Jeff? Di ako sa gawas inyo. Mana ko ha? Sure. Wala munta ka manawang kay naarmaday unta ka. Dayon nga rin. Onsay pong. Naarday siya sa gawas. Kanya nagtawag-tawag pa. Tana, atong atubangon. Hello, te. Wala ba si Amaya, Jeff? Naibaw ko, te. Nakikita mo ganyan sa opisina nila. Si Aisha unta nga kong tuyo. Dali. Dayon. Aisa, Day, may bisita ka. My friend, nasaag man. Oo. Naibaw ko nung ako ikan ni Amaya nga niya mo kulo ka sila. Huwag ko mo to, mawag niya. Nagsusi ko. Nga, close friend ba ita. Mas mayo noon nga niya ka. Aron, among mapahibaw ni mo ang among giplanuhan ni Aisa. Nga kuhaon ka na mo nga usa sa among mga groomsmen kung magpakasal na unya mi. Oh? No probs. I'm honored. Pero, huwag ko magdahom nga, kamo di ay. Huwag maginig istorya si Aisa na ko, good. Kung pa siya Maya nga, may nagbalita na ako. Makugang lang tingali ko kung imbitahon ako ninyo. Lagi may bawa ng dagas panahon, no? Congrats, Jared. Swerte kay ka na Aisa. Yes. Swerte kay ko. Dili tungod kay anak og may kaya si Aisa. Kundi tungod kay love ko niyang tinuoray. Og love sad nako siya.
Hindi ko ma-imagine. Nga ma-in love ko sa parehas ni Jared. Kinsa gituhuan sa tanan nga. May tinaguan ka na ha, Jared? Saludo ko nimo pare. Karon, pwede ka nang mulakaw nga hinanggad ang imong tungod kay imong mga ikapamatuod sa tanan nga dili mao ang ilang gituhuan nga sukwahi. Kun dili, laki ka gyud ay tinuod. Dawat akong kamot. Saludo ko nimo pare. Ug laom ninyo nga akong lawaton ang hangyo nga mahimo kong usas yung groomsmen. Pero nganong dili man best man ay sa? Si Roy ang akong best man. Oh, okay. Abi na ko gain na ka. Hey! Oh, sorry ha, nga wala ko matubag imong tawag. Busy lang. Maong milaos lang ko din sa inyo. Kay nagsusi sa ko kung unsa ka tinuod ang imong giingon nga niya sa isa din he. Ha? Wa man koy. Ay, sorry. Dili ikaw. Hey, pita rin sobra ka busy nga atong linya eh. Di noon ta magkahadima ora. Ang ilang helper ni Aisa ang akong ikasulti. Ug mo'y nakasulti nako nga niya din si Aisa. Okay, niya naman si Amaya. Mo excuse lang una mi ha, kay doon na pamilakaw. Sige pare. Ang sa to, pare? Naguna-una kay kinahanglan gyud nga gawas ka mahimo niya kung usa sila mga groomsmen. Kinahanglan gyud nga ako ang mukugos sa unan lang liwat. Excuse ha, Jeff. Okay, go ahead. Istorya niya tapos sab. Abi na ko dili na kita makita. One of these days. Asa man jud ka? Anak ko sa kilid-kilid. Huh? Ang sigam ng iyong mga mata. Walang nakalitan lang ko si Montupag. Kay abin mo, di ko kamao mga mitya. Kalug, uy, Amaya. Di ta malingaw kung magseryos ta. Mong mag-anad-anad na. Asa man bitaw ka paingon? Abi ni mo kung mawagtang ka og dugay, mamiss kita ka. Siguro ka? Kinsaramangan ko aron imong kamingawan? Friends man ta. Og dako kag nahimo karong panahon na, mao natando kaayo ko. Kamara kaya lang akong gi-offer ni mo, uy, Amaya. Nya, di mo pagkambayaran? Di ka makaingon nga nakaiutang nga kabubuton ako. Tao kung makamao mo hatag og bili sa panabang sa upan. Mao natando gyud kaayo ko sa imong gihimo nako. Di pa maong katapusan, Amaya. Ha? I will make you somebody. Mayo! Ay, dayuan! Dayun, Roy, dayuan! Oh. Sod, Roy. Lingkod. Maayo ni da. Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!